To walk with God is the business of lifetime. Not just the performance of an hour, not just the performance on Sunday, not just the performance on prayer meeting, Bible study. It's a lifetime. It's a lifetime ang paglakaw sa Ginoo. Dili kay galakaw ka sa Ginoo matag Domingo, hindi pag abot Lunes galakaw ka sa kalibutan, galakaw ka diya sa sala. Walk with God is a business of lifetime. Kung mayroon tag lifetime, ang ikaw naman. Dili kay nabakulang Domingo. Dili lang kay Kristohano lang ang Domingo. Dili lang kay Kristohano lang ka o matag prayer meeting, matag Bible study. Kundi anak ka man sa imong trabahoan. Kauban man imo imong mga barkada. Anak ka sa eskwelahan, kauban man imo mga classmates, mga schoolmates nimo. Kauban nimo sa trabahoan. Kristohano ka. Because it's a business of lifetime. Ang pagiging Kristohano is a lifetime, not just the performance of an hour. Kristohano sa karon, pagkulit nato taon-taon, hindi pagkanaan ka sa imong balay, balik ka sa imong pagkamakastan. Balik ka sa imong ways of living. Kailan mo ang gusto sa Ginoo. Ingon pa ang Psalms 128 verse 1, Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Walking with God is a blessed walk. Gusto ka na i-bless sa Ginoo? Gusto mo nga i-bless sa Ginoo? Walk with God. Ayaw una-una ang pagiging Kristohano is a boring. Ang ba hindi magmatinulaan sa Ginoo kay gusto pa mo lakaw sa kalibutan. Gusto pa mo tilaw sa mga sala sa kalibutan. Muna isa na dili ka matubo. Kay mo pagkristohano. Napangalagad ka sa Ginoo Sunday, napangalagad ka sa kalibutan on Monday, Tuesday, Thursday, Wednesday, Friday, Saturday. Naghimo ka ng mga butang na makapahimaya sa Ginoo on Sunday. And then pag-abot Monday, kahimo ka mga butang na makapahimaya ang Satanas. Kung sa klase na life, kung sa kinabuyan na ang tawag na. Kung sa klase na napagkristohan ng tawag na. And you call yourself Christian, kasi pala kag-Domingo, nakakaya ka lang sa Ginoo. On Sunday, and then pag-abot Monday, hanggang Saturday na kinabuyan ka na sa salak, and you call yourself Christian, born again. I'm a member of New Hope Christian Fellowship. Proud ka ba? Na ikaw, Kristohanon, pero saan sila ka Kristohanon? Hindi ka maulang gusto sa Ginoo. Lifetime. It's a lifetime performance, not on hours, not on Sunday, only a prayer meeting or God Display or Bible study, but everything, every hour.